Uga na guys. Naka guys, naka na kanang circle mao ni akong luto. Nya di apod sa pikas. Na maula akong kaning kamot kay mao man gyud mo lugit. Ito uman ko. Hello guys, good morning. Na ako mag adlawng Merkulis. Tamban siguro ni ako ibuwad kay pemos na natong init ako ibutang ari tang na kus atok kay lami na ni isuwa niyang panihapon kay grabe man kusuga sa init pero naman ko mag-inani guys kanang halimo ko labdingaw kay di sad kayo nga sobraan kagahi or ka uga kay sakit mo ko ngipon nga bugahi mo po ni siya ayaw mo nang kung ito pala biag uga ako rin siyang giasinan sayo kayo mga sayo man na akong mauna ko ginawa na gabi na akong buwaron kay aron na na po so mahimong sudan unya na magbag pangita hapon na ba sapon ang udto nagbuwad termis among kanang gikupras ning uwan men tagi lang nimo uwan karon pero nihon nagraman ni noon kadiyo taraman lami mo gud siya ito suka ano lang ang uban ani guys pagkaon lang iro o ni pagkaon sa mga iro sa dato kami mukhaan ni ani kay pangmasa man nga sudan lami ang pud ni sugba libre ng kaniya pamahaw so po may gisugba katunga dagko guys ako ni siya ibutang sa among atop kay init man kaayo sa sin ay way iring da oy tingnan nara ato na niya dito niya udto dahinog sa mong kakao guys duha ni kabuok ako ni ito na ko itinigong mga maliso kay kung mahurot akong plano ako plano guys ako ning ibu ako an sa ngagon ug dungan kay magtabli ako ang gani na ako an siya uy nadaot sa sobra ni kainit opo ay ni kuyos sa sobra kainit na itong apay bunga nagsunod nadaot po ni siya sa agaton yung atong kung na siyang gitukuran unya na ko ni siya tusupon guys kay sayo pa ang anak ganahan sa lutuso pa ani ako doaw na ang kalbasa guys dako na dako na dapat dire ada pa nagbitay na guys dako na sad ikaduhan ni nga makuha kay mao ni sunod jud dako na 2 hours later lihon guys kay basin og labanan ni ka uga uga na labanan ka uga kay di na gahi na gangking wa ni lami kaunon may nang labtingaw anang medyo pero kanikuang pa ni kanang wala na siya basa
Dami na ni unya ito ni hapon. Unsa ko ganang parat kaayo gud. Yan nga gamay ra ni nga asin. Ano man nagbali. Ibalik na nako. Two hours later. Uga na guys, ang among labtingaw, amon is panihapon onya. Ako na ni isuod. Jud among nahuman ganiha guys. Lugit. Nahurot na mo og lugit. So na maol jud ko, sakit akong kamot. Nabag-uhan jud ko og lugit. Nya, ako ipakita nimo kung luto ha. Nara guys, na kanang circle mao ni akong luto. Nya di apon sa pikas. Na maol akong kaning kamot kay mao man gyud nimo lugit. Ito uman ko. Nya di apoy luto sa pikas kay ang pagunit sa lubi. Namuwa. Sakit man din sa kamot ang maglugit. Uy. Ako gitabangan akong bana. Akong bana og lugit kay damo-damo man. May na lang makatabang ko gamay. Aron mahuman kay aron mabaligya. Kuha din mig nangka gani ha. Ako nakakuha din nangka akong bana, naka-harvest siya hinog. Basta kuning kaon kay gusog pa man ko. Ang diha sa may sanga. Kuman to maputos. Pero dako ang yapon ay. Magsunod-sunod jud ni. Pasang buntag kay nahuliha ako sa Lagubos at lubatan ko 5 na noon. Na magsunod-sunod na ning kahinog.